nice na. Ah, kadaghan-sudan. Mayo, ano po ba nilin ito? Hi. Come. What? Oh! Oh my God! Paano pumunta yung toyog, mami? May hab... Nahulog ka nilin, ha? Kapit magpong. Kapit magpong. Dali na, dali na, dali na. Gamit pa Oh, si Ninit, sana? Ikaw, baka mukhaon sa... Wala yung bangga ni ha? Ako na yung Bangga ko. How in English? Dapat ka, kuha na na Backward. Remember why I do all the paliging-giling sa po ang tubig? Yeah. Nak, alin na. Look again? Yeah. Next time! Ayaw, ayaw ka Giling ka na Aim, po! aim, aim. Dali, dali. Oh, tapat mo. Nahulog ba? Tapat mo yung ate. Nak, alin na. Dali na yan. Magluto na siya. Ano yun? Magluto. Dapat beef ito. Ano na pagluto mo ang laon? Next, dali, beef, okay? Dapat na dali. Deliver, dali. Deliver. Get your delivery! Dali. Food delivery. Bye-bye! You welcome to Alin, the dali. delivery! Ah! Ako tumawa. Ako na mo. Opa ko. Kaya. Dali, dali, dali. Konsensya. Dali na. Oy, gilimpiwan na ako. Tanaw mo. Kumaon Gilimpiwan na na. ito. Kung sa kaon. Ikaw, di ba mo kaon? Magungit ako. Yes! Ikot ko yung konti. Kapon ko sa kanina dito ba? Uy, gagmay na. Dali na kung tao. Nako na! Okay na. Umiyaro ang mukhaon to. Ikaw? Umiyaro daw siya. Inyo ako ma! Diyos ang mga mukhaon na. Manglakaw na ka? Wala. Dali nakakaon na. Dito na. Sabaw ra. Na may sabaw diri bukog ma. Ako yung ulog gamay. Vegetable? Dito mo tagalog yung kamote. Dili na naman ko ano mo. Ito yung gilimdo na na natin. Tingnan mo isa. Mga alin na. Dili na naman ba? You have only two special delivery. Dami. Come yung special delivery!
botol. Dito ba? Dili ko aya, sakto natin. Para sa ba. Ang Ang ganda mo sili mo. Ini lang ang tao, wala na ba? Ini lang mo ulit ka. Ayun na, kita delivery. Papa! Mabuti din. Katay mo, anti oh? Ito ba? Pag nakikota yung papa. Wala, expired na. Gabi, gitawag ka gabi. Kami na, gabi gitawag ka, katagaan ka kwarta. Ang mga kadungog, sikang headset. Expired na lang po, no? Ayun, din. O, di dito na ito. Wala ko dahil. Expired na lang. Sunod na lang. Kuha na lang ito, 16. Uy! Picture din mo, email sa unang gamay, pamagkay ka. Nagulog ako, pamukha na ako. Ito mo, gamayan. Muro na. Hoy! Tagaan yung ano pang click eh. Dapat mga picture, ano sa unang gamay, picture sa tayo ba? Dire gamay, picture, dito na ito. Uy! Bakit? Ah! Here, excuse Ray! Yung sa tedo. Look this. Dapat eh. Load ang mga bata dito ah. Kinsa na nag-coach ko. Natalaw ko, natalaw. Yo, oh, kinsa ka na to? Kuya na Kuya na ka. She said, kill it. Kuya na ka.